Pasado alas 2 kaganihang kaadlawon Setyembre 21 dihang gilusad sa mga pulis nga miyembro sa Santa Ana Police Station 1 ang buy-bust operation sa Quimpo Boulevard, Purok 33, Barangay 76-A, Davao City. Nadakpan sa operasyon ang suspect nga traffic enforcer sa City Transport and Traffic Management Office kon City TMO. Giilas sa mga pulis ang suspect nga si Edwin Pabilan, 31 anyos, taga Los Amigos, Davao City. Unang napalitan ang suspect og usa ka rectangular sachet nga naay shabu ug laing usa pa ka sachet nga adunay sulod sa gituohang shabu ang nakuha sa iyang posesyon. Mobalor sa 22,000 pesos base sa street market value ang nasignit og napalit nga illegal nga droga gikan sa suspect. Samtang sa Balyok, Davao City, nadakpan ang duha ka mga construction workers nga gila sa mga pulis nga sila Irvin James Gamorot Ampalid, 21 anyos, ug Edward John Gamorot Ampalid, 27 anyos, parehong residente sa Rosalina 3, Barangay Balyok, Davao City. Subay sa report sa kapulisan, gihimo sa mga pulis ang drug buy-bust operation sa isgutang lugar ug unang napalitan ang mga suspect og gituohang shabu. Dayon nasignitan pa kini upat ka mga sachets nga naay sulod sa gituohang shabu ug usa ka sachet nga naay sulod sa gituohang marijuana. Mukantidad tanan sa 7,000 pesos ang shabu subay sa DDV value og 600 pesos ang marijuana.